pagtuo ug ang pagdawat. Sanglit ang imong konsyensya ginapabaskog sa Espiritu Santo, makita mo ang kadautan sa sala, ang iyang gahom, ang iyang kangilaran, ang iyang kahimarautan, ug sa kangilad magatan-aw ikaw niini. Ikaw magabati nga ang sala, maoy nagbulag kanimo sa Dios, nga ikaw naulipon sa gahom sa kadautan. Ang hilabihan nimong panlimbasog sa paglikay, maglabi usab hinuon ang pag-ilad mo, nga ikaw walay panabang. Ang imong mga katuyuan nga dili putli, ang imong kasing-kasing mahugaw. Makita mo nga ang imong kinabuhi napun-an sa kahikaw ug sa sala. Nagahandom ikaw nga pagapasayloon, hinluan ug tagaan ug gagawasan. Ang pagpahiuyon sa Dios ug kasama niya, unsay takos mong buhaton aron sa pagkabut niini. Ang kalinaw maoy imong kinahanglan, ang langit nung pasaylo, ang pakigdait, ang gugma sa kalag. Kini dili mapalit sa salapi, ni makabot sa kaalam, ug dili pa usab ikaw makalaom sa pagbato niini tungod sa imong kaugalingong panlimbasog. Apan ang Dios nagatanyag niini kanimo nga gasa. Sa walay salapi ug sa walay bili, maimo kini kun kabuton mo ang imong mga kamot ug hikapon. Ang Ginoo miingon, bisan ang inyong mga sala sama sa mapula, sila maputi ingon sa niyepe. Bisan pa sila mapula sama sa antulanga, sila mabalhin ingon sa lana nga maputi. Usa-usab ka bag-o nga kasing-kasing akong ihatag kaninyo, ug usa ka bagong espiritu usab akong ibutang kaninyo. Nakasugid kamo sa inyong mga sala, og sa kasing-kasing ninyo sila gikuha. Buot kagayud sa paghatag sa imong kaugalingon sa Dios. Karon muadto ka kaniya ug mangayo nga hininluan kaniya sa imong mga sala. Ug hatagan ikaw og usa ka bag-ong kasing-kasing. Unya tuhuan mo nga gihimo niya kini tungod kay siya nagasaad. Mao kini ang pagtulun-an nga ginatudlo ni Jesus samtang dinhi pa siya sa yuta. Nga ang gasa nga gisaad kanato sa Dios, pagatuuhan ta nga pagadawato nato, ug maato gayud kini. Si Jesus nag-ayo sa mga tao sa ilang mga sakit diha nga nagatuo sila sa iyang gahom. Nagtabang siya kanila sa mga butang nga ilang makita, nga sa ingon ni ana makadasig kanila, uban ang pagsalig kaniya mahitungod sa mga butang nga dili nila makita. Magmando kanila sa pagtuo sa iyang gahom, alang sa pagpasaylo sa mga sala. Kini ginaasoy niya sa matin-aw gayud pag-ayo sa usa ka tawong lulid. Apan aron inyong hingbaluan nga ang tawo sa Dios adunay gahom sa pagpasaylo sa mga sala. Gilayon ni ingon siya sa lulid. Tumindog ka, kuhaa ang imong duyan ug umadto ka sa imong balay. Si Juan Evangelista usab sa pagsulti sa mga katingalahan ni Kristo miingon, kini sila ginasulat aron managpanuo kamo nga si Jesus mao si Kristo ang anak sa Dios, ug aron sa pagtuo may kinabuhi kamo sa iyang ngalan. Gikan sa masayon nga sulat sa Biblia, kung giunsa ni Jesus pagpang-ayo sa mga masakiton, makakaton kita kung unsaon pagtuo kaniya alang sa pagpasaylo sa mga sala. Hisgutan ta ang kaagi sa bakul sa Betsaida. Ang alaot nga sinakit, walay panapang, wala siya'y maggamit sa iyang mga tiil sulod sa 3 ug 8 ka tuig. Apan si Jesus nag-agda kaniya, tumindog ka, kuhaa ang imong higdaanan ug lumakaw. Ang masakitong tao tingali, makaingon unta, Ginoo, kung ayuhon mo ako, tumanon ko ang imong pulong. Apan siya, kay nagtuo man siya sa pulong ni Kristo, nagtuo nga maayong na siya, ug nagpanlibasog siya gilayon. Puot siya gayud mulakaw ug nakalakaw siya. Nagbuhat siya sa pulong ni Kristo ug ang Dios naghatag sa gahom. Naayo siya sa hingpit. Sa maong pagkaagi ikaw makasasala. Dili ka makatubos sa imong mga sala nga miagi. Dili ikaw makausab sa imong kasing-kasing ug dili ikaw makahimo sa pagbalaan sa imong kaugalingon. Apan ang Dios nagasaad sa pagbuhat niini alang kanimo tungod kang Kristo. Gituhuan mo kanang sa ara. Isugid ang imong mga sala
og itugyan ang imong kaugalingon sa Dios. Buot kagayud sa pag-alagad kaniya. Gilayon sa paghimo niini sa pagkatinuod ang Dios mutuman sa iyang pulong kanimo. Kung ikaw mutuo sa saad, tuhui nga gipasaylo ikaw o gihinluan. Ang Dios magahatag kanimo sa kamatuoran. Naayo ikaw ingon gayud sa paghatag ni Kristo o gahom sa bakol sa pagpalakaw nga sa mituo ang tao naayo siya. Magamao usab kini kanimo kung ikaw mutuo. Ayaw hulata ang pagbati nga ikaw giayo. Kundili mag-ingon ka, mituo ako. Kini maugayud, dili tungod kay gibati ko, kundili tungod kay ang Dios nagasaad niini. Si Jesus miingon, ang tanan nga mga butang nga pagapangayoon ninyo sa pagampo, managpanuo kamo nga pagadawaton ninyo sila mainyo ninyo. Adunay kondisyon ni ining sa ara, nga magaampo kita sumala sa kabubuton sa Dios. Apan mao ang kabubuton sa Dios sa paghinlo kanato sa mga sala, paghimo kanato nga iyang mga anak, og sa pagpakatakos kanato sa pagpuyo sa balaang kinabuhi. Mao nga kita makapangayo alang niining mga panalangin ug tuhuan nga madawat sila og magpasalamat sa Dios nga nadawat nato sila. Kini maoy atong kahigayunan ang pag-adto kang Hesus aron pagahinluan ug aron sa pagtindog sa atubangan sa balaod nga walay kaulaw ug walay kasubok. Busa karon walay bisan unsa nga pagahinukman sa silot sa mga anaa kang Kristo Jesus nga nagagawi dili ingon sa unod kundi ingon sa espiritu. Sukad karon dili na ikaw imong kaugalingon, gipalit ka sa usa ka bili nga gitubos ka na dili sa mga butang nga magabok ingon sa bulawan kun sa lapi kundili sa hamili nga dugo ni Kristo ingon sa usa ka kordero nga walay kasawayan ug walay buling. Tungod ni ining yano nga buhat sa pagtuo sa Dios, ang Espiritu Santo makahimugso og bag-ong kinabuhi sa imong kasing-kasing. Ikaw sama sa usa ka bata nga nahigmugso sa banay sa Dios, ug siya nahigugma kanimo ingon sa paghigugma sa iyang anak. Karon nga gihatag na nimo kang Hesus ang imong kaugalingon, ayaw pagsibog, ayaw ipahilayo ang imong kaugalingon kaniya. Apan sa matag adlaw magaingon ka, ako iya ni Kristo, gitugyan ko ang akong kaugalingon kaniya, ug pangayua kaniya nga ihatag kanimo ang iyang espiritu, ug pagbantayan kaniya sa iyang grasya. Sanglit naghatag ikaw sa imong kaugalingon sa Dios ug nagtuo kaniya, mao nga ikaw mahimong iyang anak aron ikaw magapuyo kaniya. Ang apostol miingon, busa sa pagkaagi nga nadawat si Kristo Jesus nga Ginoo, managawi kamo kaniya. Ang uban daw magabati nga sila kinahanglan nga pagapamatud-an o kinahanglan nga magpamatuod sa Ginoo nga sila nausab, una sila magaangkon sa iyang panalangin. Apan bisan karon makaangkon sila sa panalangin sa Dios. Kinahanglan nga anaa kanila ang iyang grasya, ang Espiritu ni Kristo sa pagtabang sa ilang mga sakit, kay kun wala, dili sila makabatok sa dautan. Si Jesus mahigugma nga muduol kita kaniya nga maugayod kita, makasasala, walay kusog, walay gisaligan. Muduol kita kaniya uban ang tanantang kaluyahon, ang tanantang binuang buhat, ang tanantang kadautan, ug muhapa sa iyang mga tiil nga mahinulsulon. Ang iyang himaya mao ang maglikos sa mga bukton sa iyang gugma sa pagtambal sa atong mga samad, sa paghinlo kanato gikan sa tanang kahugawan. Kini dinhi mao ang napakyasan sa mga linibo. Dili sila mutuo nga si Jesus nagpasaylo kanila sa inatubangay sa tinagsatagsa. Wala nila dawata ang Dios sa iyang pulong. Mao ang kahigayunan sa tanang niadto sa mutuman sa mga kondisyon sa paghibalo sa ilang kaugalingon nga ang pasaylo gihatag sa walay bili alang sa tanang sala. Ipahilayo ang duha-duha nga ang mga gisaad sa Dios wala magakahulugan kaninyo. Sila alang sa tanang makasasala nga mahinulsulon.
Ang kusog ug hatag nga Dios nun ginaandam tungod kang Kristo nga pagadadon sa mag-aalagad nga mga manulunda ngadto sa tanang matinuohong kalag. Walay bisan kinsang makasasala kaayo nga dili makakaplag og kusog, kaputli og pagkamatarong kang Hesus nga nagpakamatay tungod kanila. Siya andam sa paglangkat kanila sa ilang mga sapot nga natina og nabulingan sa sala. Og sa pagbutang kanilag sapot nga maputi sa katarungan, nagaagda siya kanila nga magpakabuhi ug dili magpakamatay. Ang Dios dili magamando kanato sama sa pagpamando sa mga taong may kamatayon. Ang iyang mga hunahuna maoy mga hunahuna sa kaluoy, sa gugma ug sa malumong pagbati. Siya miingon, pabiyai sa dautan ang iyang dalan, ug sa tawo nga dili matarong ang iyang mga hunahuna, ug pabalikan siya kang Hiyuva, ug siya maadunay kaluoy niya, ug sa atong Dios kay siya mopasaylo sa madagaya. Kipapas ko ingon sa usa ka mabaga nga panganod ang imong mga kalapasan, ug ingon sa usa ka mabaga nga panganod ang imong mga sala. Wala ako'y kalipay sa kamatayon niya nga mamatay. Nag-ingon si Hiyuva nga Dios, busa bumalik kamo ug magabuhi kamo. Si Satanas andam sa pagkawat sa bulahang mga pasalig sa Dios. Siya nagatinguha sa pag-agaw sa tanang masidlakong paglaom ug sa tanang silaw sa kahayag nga gikan sa kalag. Apan ikaw dili gayon magtugod kaniya sa paghimo niini. Ayaw pagpanalinghog sa manunulay, apan mag-ingon ka. Si Jesus nagpakamatay aron ako mabuhi, nahigugma siya kanako ug maoy iyang kabubuton nga dili ako malaglag. Ako adunay mabination nga amahan nga langitnon, ug bisan pa ginapasipalahan ko ang iyang mga panalangin nga gihatag kanako. Ginausikan, mutindog ako ug muadto sa akong amahan ug muingon, ako nakasala batok sa langit ug sa atubangan mo, ug ako dili natakos nga paganganlan pa nga imong anak. Himua ako nga ingon sa usa sa imong mga mamumuo. Ang sambingay nagpahibalo kanimo kun unsaon pagdawat sa nahasalaag. Ug sa halayo pa siya, hingkit-an siya sa iyang amahan ug naluoy kaniya, ug midagan ug gigakos siya sa liog, ug gihagkan gayod. Apan bisan pa kining sambingaya maoy malumo ug makatandog sa ingon gayud, nakulangan pa sa pagpakita sa walay katapusang gugma sa amahang langitnon. Tungod sa iyang manalagna ang Ginoo nagpahayag, oo, nahigugma ako kanimo sa usa ka gugma nga walay katapusan. Busa gipadayon ko ang mahigugmaon nga kaluoy kanimo. Samtang ang makasasala halayo gikan sa balay sa amahan, nag-usik sa katigayunan niya didto sa laing lungsod. Ang kasing-kasing sa amahan ginahidlaw kaniya. Ang mga kamingaw nakapukaw sa kalag sa pagbabalik sa Dios, apan ang malumong nga pangalyupo sa iyang espiritu maoy naghangyo, nagmaymay og nagpabalik sa nahasalaag ngadto sa mahigugmaong kasing-kasing sa amahan. Uban sa makabuhong nga mga saad sa Biblia nga anaa sa imong atubangan, makatugot ka ba sa paghatag og dapit sa pagduha-duha? Makatuo ba ikaw nga kun ang kabus nga makasasala nagahandom sa pagbalik, nagpangandoy sa pagbiya sa iyang mga sala, sa kasuko magpugong ang Ginoo kaniya sa pagduol sa iyang mga tiil sa paghinulsol? Ipahalayo ang mga hunahuna nga ingon niini. Walay butang nga makapasamad sa imong kaugalingong kalag nga labi pa kaysa pagdawat sa ingon niining pagbatia sa atong langitnon nga amahan. Gidumtan niya ang sala apan gihigugma niya ang makasasala. O gihatag niya sa iyang kaugalingon sa lawas ni Kristo aron ang tanan mamaluwas o makabaton sa dayong kabulahanan sa gingharian sa kahimayaan. Unsang mabasko kun malumo nga pulo nga arang magamit pa kaysa iyang gipili nga nagsaysay sa iyang gugma kanato. Siya miingon, makalingmot ba ang usa ka babayi sa iyang masuso nga bata? Oo, kini sila mga limot tingali, apan ako dili malimot kanimo.
Hangad kamo nga maduha-duhaon og nagkurog kay si Jesus nagkinabuhi aron sa paghimog paglaban alang kanato. Pagpasalamat sa Dios tungod sa hatag sa iyang minahal nga anak og pagampo nga dili unta siya nagpakamatay nga kawang tungod kanimo. Ang Espiritu nagdapit kanimo karong adlaw. Dumuol kamo uban ang tibuok ninyong kasing-kasing ngadto kang Hesus og makaangkon sa iyang panalangin. Samtang magbasa kamo sa mga saad, hinumdumi nga sila maoy pulong sa dili matukib nga gugma og kaluoy. Ang kasing-kasing nga dako sa walay katapusang gugma magapahaduol sa makasasala uban sa dili masukod nga pagbati. Nga kaniya adunay ato sa pagtubos tungod sa iyang dugo, sa pagpasaylo sa atong mga paglapas. Oo, tuhui lamang nga ang Dios maoy imong mananabang, maoy iyang tuyo ang pagpasiguli sa tao sa iyang kinaiya. Kun moduol kita kaniya uban ang pagsugid ug paghinulsol, muduol usab siya kanato uban ang kaluoy ug pasaylo.